kini ang historical section. Kini usab ang memorabilia section. Sa historical section, adunay 25 ka mga charcoal portraits sa kanhi mga gobernador. Ang usa kanila stand out gyud kaayo kay gawas nga siya ray naginusarang babae, siya ra usab ang gipili pagbalik sa katawhan pagka-gobernador sa ikaupat nga termino, si Gobernador Gwendolyn Garcia. Siya may nakangunahuna nga magbutang niini nga Governor's Gallery kaniadto pa sa iyang unang tulo ka termino pagka-gobernador ug iya usab kining gibalik karon sa iyang pagbalik. Apan mas interesting kini karon, ka mas daghan na ang nakadisplay nga mga karaang nga mga butang-butang, mga artifacts, mga relics nga nakasurvive og pipila ka dekada. Gitapok kini sa memorabilia section sa Governor's Gallery. Interesting jud kaayo ang mga butang nga makita dinhi. Mura ni siya museum sulod sa Capitol Building nga mura usab og museum by itself tungod sa kakaraan na niini. Sama niini nga lamesa nga nagama kaniadto pang 1937 dungan sa pagtukod sa Capitol Building. 83 anyos na kini nga lamesa pero functional pa gihapon. Mao kini ang usa sa mga original nga mga office tables nga gigamit sa mga opisyales kaniadto sa Kapitolyo. Apil na ang mga huwes kay sa unang panahon adunay usa ka parte sa Capitol Building nga nahimo usab nga korte sa wala pa matukod ang Palace of Justice. Matod ni Capitol Consultant Architect Ian Fresnido, aduna pay tulo niini ka lamesa ang nahibilin. We have 3 remaining na lang. One is with here in the gallery. The other is with the provincial administrator, and he's still using it now. It's really solid wood, and if you look at them, these are very wide pieces of wood that were used. And they're very heavy and very durable. The other one was used by Governor Garcia, Gwendolyn Garcia, when she first assumed office last year. And when her table already arrived for her to use, the third table was sent to Museo Sugbu for their display also. Bisan kaniadtong 1950s ug 1960s, aduna nagihapoy office chairs nga magtuyok-tuyok o gitawag nga swivel chairs. It has a classical design, neoclassical design with a wooden base and a swivel, which was an innovation at the time. So this was kind of common during that time, late 50s, early 60s, and this was kind of typical here in the Capitol. But sad to say, we have, I think, 1 or 2 left of this here in the Capitol, and this is one of those still working. Ani apay usa ka interesting nga furniture. This table is very significant because it spans about 5 decades of history here in the Capitol. The first one being that during the 60s, the mayor of Pilar, which was Martin Malaluan, hosted a lunch and had the then Vice President Diosdado Macapagal as a guest. 50 years later, his son, Reynaldo Malaluan, became also the mayor of the municipality of Pilar in Camotes, and he hosted a dinner with his guest, then Senator Gloria Macapagal Arroyo. So there's a repetition of the same players, the same places. So it's a very, very nice note in our history. And also Governor Garcia was with the Senator when they visited Pilar. Dinhi sulod sa memorabilia section, makita usab nimo kining karaan nga folding table nga ginama og puthaw. Maka-picture jud ka sa imong imagination kung unsa ang itsura sa mga district hospitals kaniadtong unang panahon. If you go to our PHO office and the clinics, they still have these tables there. These are the original folding hospital tables, which was common during the 60s and 70s. So this again was found in the Capitol junkyard. It's kind of battered and old, but it's really typical of what was used during that time.
Ang nakasubo lang kay pipila niini nga mga karaang mga butang hapit na malabay kay gitambak kini dito sa junkyard sa Kapitolyo. Maayo na lang kay naabtan ba kini nila ni Sir Ian nga gikuyugan sa sikat nga anthropologist nga si Professor Jojo Bersales. Apil sa ilang mga napunitan dito sa junkyard, mao kining dako kaayo nga pultahan. Folding doors kini siya nga mao ang orihinal nga pultahan sa entrada sa Kapitolyo sa Sugbo. Kaniadtong miaging administrasyon lang kini giilisan. Apan ang karaan nga pultahan hapit na unta malabay. We are in the memorabilia section of the gallery. So one of that is we have behind me the original doors of the Capitol installed during the 1930s when it was first built. So when it was inaugurated, mo ni siyang mga doors at the time. So it's really very durable, very heavy, and quite impressive with the size. And they were replaced from the previous term because there were already a little bit of rotting because basa pilmi. They replaced it with the same size of doors, the same design, but mas lightweight. Okay? These are very heavy doors. Grabe yun di kabugat. And these are almost 100 years old also. So by the mere fact that they were original to the building, they should have been preserved. A bit of restoration was done to it sana. But we were lucky again. We were lucky that they were still there. Makita usab sa Governor's Gallery mao ang mga karaan nga mga libro nga kinatsila pa ang sinuwatan. Sama niini nga Código Civil Espanyol nga naprinta kaniadto pang 1893. Og nausab ang second edition niini nga libro nga naprinta niadtong 1903. Uy, wala pa matawang akong lolo niini. Og kini nga Leyes Publicas Legislatura Filipina. Ang akong pagsabot niini kay Leyes Publicas Public Laws, Legislatura Filipina, Philippine Legislature. Di lang kana, adun usab mga kopya sa Official Gazette nga napunitan usab nila Fresnido og Bersales dito sa junkyard. Sus maayo na lang gyud kaila kining napunitan sa wala pa malabay. Kini di ay nga Official Gazette. Mao ni siya ang publication sa Malacañang kaniadtong 1960s nga ang sulod murag diary sa presidente. Kay anhin din naka-record ang tanan nga aktibidades sa presidente kaniadtong panahona. Og hatagan nila og kopya niini ang mga gobernador kaniadto. This is the collection of the legal department, and these are very, very old books. The earliest books here are 1950s to the 80s, 1980s. So, and in particular are these burgundy books, this one, which are they're titled Official Gazette, which is a publication by the Office of the President in Malacañang. These are all 1960s. If you look at this, for example, this one, this is an account of the visit of Magcapagal here in Cebu when he went to Barili to check during the term of Governor Espina. And it says where he stayed, what he had for breakfast, unsay sa iyang na-meet. Parang diary of the president is kaning day-to-day activities niya ba, recorded siya. So it's also very important, and it's lucky that Cebu is really mentioned here na nag-visit gid siya, and particularly Barili. So these are Supreme Court reports, and one of our consultant lawyers was very happy to see these very old books by Chief Justice Moran. And yun nga, sabi niya it's still being used and referred to sa mga bar exam. Subo pamalandungon nga adunay pipila kanato nga dili mo appreciate sa mga ingon niini nga mga karaan nga mga butang, mga memorabilia nga mauuntay magpahinumdum sa bag-ong henerasyon sa history o kaagi sa atong pinalangga nga Subo. Maayo na lang kay si Gobernador Garcia, passionate kaayo sa mga ingon niini nga mga butang, mga memorabilia, mga historical heritage o mga panulundon nga gikan pa sa karaang panahon. Importante kini kay kaparte kini sa atong history o kaagi. Og importante ang history kay mausab kini ang mugiya kanato sa umaabot nga kaugmaon. Nahala, kung interesado mo, mamahimo man mong mahapit sa Governor's Gallery aron mo tan-aw ani nga mga interesting nga mga karaan nga mga butang, mga memorabilia, mga relics. Sama niini nga karaang barong sa usa sa mga kanhi gobernador.
kaning mga regalo nga gipanghatag sa miaging mga gobernador, mga panahon sa Hapon ug uban pa. Libre ang entrance, pero limitado lang una ang makasud tungod sa physical distancing. Yes, it's open to the public now. So when you come here, you have there's a lesson ba? You come here, you learn something talaga about the history of the province.